Rebecca Mundo. Opo. Ma'am, anak ni mo sa Ma'am Arlinda. Oo. Asa yung order na mga carpet. Tapos dyan na rin. Pero wala ka siya na ano ba? Wala pa na bayro nun? Bismil. Anday bayro na ano ka? Eh, Tabaluan. Ma'am, ma'am, Okay lang. ma'am, nagtawag din mong anak. Kanay mo pagdari carpet. Wala sila siguro magsuot. Pwede sa may suna sa mga Ako wala jud ko kabalo. Atay pambayad siya. Naadiri-tanan sa akong mga anak. Ay, wow. Sige. Yung mga ipadala nga mga carpet. Maler, magkita ka. Ma'am Rebecca Mundo. Opo. Ay, gi-order imong ano, anak. Si Ma'am Arlinda. Oo. Anak ni mo sa Ma'am Arlinda. Oo. Asa yung order na mga carpet. Tapos dyan na rin. Pero wala ka siya na ano ba? Dapat na bayro nun? Bismil. Anday bayro na ano ka? Sila nga kanya. Dan siya. Dan. Nya, unsa na siya ma'am nga. Dan. Patanaw na mo, Anday ma'am. bayro na. Oh, ipatanawa ka kabalo na tana. Oh, kabalo na tana nga may bayro no. Tabaluan. Ma'am, Okay lang. ma'am, nagtawag imong anak. Kanay mo pagdari carpet. Wala sila siguro magsuot. Pwede sa may suna sa mga Ako wala jud ko kabalo. Ayan. Atay pambayad siya. Naadiri-tanan sa akong mga anak. Ay, wow. Sige. Yung mga ipadala nga mga carpet. Ako nagsuntik sa ako. Ikaw na ganyan ako sa mga ginis na camera. Buti na ako. Ikaw, prima diri. Happy birthday! Happy birthday! Sakat kasi. Tawagan niyo ba? Happy birthday! Ma'am, maraming space para sa inyo, ha? Happy 70th birthday sa akong pinakamalwalangga mga dear. Diyos na ko kaunta, tagaan ka pa sa Ginoo o gaas pang inaburi. Unta manipayon ka sa akong gamay na sorpresa. Bisan pa sa layo ko,
You are the greatest and wonderful mother for me. I'm so lucky to be your daughter. Isan ka man o sa hari, gahi ko o ulo. You are the most precious person for me. I love you so much. I miss you so much, Mama. Happy birthday. Ang nagatangga ni mong anak, Lolo. Happy birthday, Ma'am. Happy birthday. Ma'am, ang sa imong masulti, Ma'am, sa nagpa-surprise. Salamat. Tulog lagi ito. Paano lang eh? Kiring na kayo. Tulog. Sige, istorya sa iya, Ma'am, kaya makita na niya karon. Anak, salamat sa iyong surprise. Tulong anak. Grabe, nagmamahal sa akin. Happy ka karon, Ma'am. Happy. Ay, ko anak na yung iwan sa akin. Kinta na na yung mother na mo. Lagi, pero Siguro ako'y bang kamagulang. mura pa mag-50 sir. Bata pa kayo. Sige, kantahan mo si Ma'am, oh, happy birthday. Kantahan mo si Ma'am. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Kinangay, wala siya. Lumas sa ibay. Ito na. Okay. Ang sa imong wish karon sa imong birthday. Ta, mabot pa og tagan kuan. Nakatuig. Yes, amen. Okay, good one. Hey, palakpakan natin si Ma'am. Nine anak, Ma'am, nagtanaw. Happy birthday, Mama. Ang sa iya ha. Anak, salamat. Ingunanit ko din mo, salamat. Salamat daw. Happy birthday to you. Salamat daw. Sa surprise, salamat daw. Ma'am, relax lang, Ma'am. Ang atong idea. Okay, sir, ako, sir. Ang sa inyong mawin sa inyong mama. Mag-inaut mi nga tagaan pa siya birthday nga daghan pasok kinabuhi. Amen. Ako bang anak ka, sir? Ako kaan pa sa Ginoo nga tagaan pa birthday nga itabo sa kinabuhi. Oh, grabe. Salamat yung sa imong sa gihatag sa atin. Daghang salamat lang. Salamat kayo, Mama, sa imong salita. Sabi ninyo ko palanggain ng mama ba? Makita kayo mama. Wala nang may papa ko na mo. Wala nang siya na rin naman. Papa. Ay, lang na sa talasili. Okay, happy birthday. Palakpakan natin si Ma'am. Birthday, Balik. Apa sa happy? Wow. Okay, thank you so much. Salamat kayo. Kasama mo na yung pagkaong gihatag.